Hi guys, good morning. Kain tayo. Kasi ngayon guys, punta ako sa bukid. Kagabi, ang lakas-lakas talaga ng hangin. Nagulat nga kami kasi sobrang lakas ng hangin. Tapos, naay nangabali diha nga kahoy. And then karon, pag open ako sa cellphone kaganiha, human akong edit. Giunan ako ang data. Ang chat sa akong manghod akong gitanaw. Ang chat niya mga atop naglupad. Naglupad ang among mga atop guys. Karon mo pangas ko magpamahawaan ni. Pangas ang dahil ng Sherwin. Okay rag manglupad tanan atop basta safety sila. Akong gireplyan kung unsay nahitabo dito kagabi eh. Wala na po ni-reply akong manghod mao nang mupangas kog dali-dali karon. Naang tami plano nga moadto sa ilhang Nicole Cove kay mga ligo mi. Cancel na lang. Thank you so much Nicole Cove sa pagsabot. And then Madam Lainey, thank you so much. Unahan sa nako ang sabalay sa bukid kay wa ko mahibaw dito unsay nahitabo. So siya kay mig-atop ng lupad murag darna no. Pero laban lang bayot. Saon taman naglupad man jud siya, di ba? Okay ra man lupad lagi basta safety sila tanan kay naara bay bata didto. Kain tayo guys. Piniritong tamban ang ulam ko. Ano kayang nangyari doon kagabi? Kasi ang gisin sa akong manghod nga picture murag naana jud ang sino oh. Diyos ko day. Gabi na biya to murag around 9 PM na. So sa ato pating pahuway na jud to Ginoo ko unsa kay nahitabo gid kagabi eh. Ako mahibaw dagto. Mura kong nangurog guys. Ito talaga medyo malikayan ang mga ingana nga sitwasyon. Pero kaya na to. Laban lang. Si Sherwin nandoon, mayroon nilabhan siya. Naglabas siya ng sinuot niya kahapon. Putot, dili ra ka putot ha. Kaya pangas na sa bukid tot. Tinuog ko. Ito, parang ayaw ko na. Pagkatapos namin ngayon dito, punta na kami agad sa bukid ngayon. Kasi tingnan ko doon kung ano talagang nangyari. Okay lang na maglipad-lipad lahat ng mga bubong. Basta ang importante, safety na safety silang lahat. Naku, talaga. Eto na guys. Papunta na kami sa bukid. Ang helmet to, taod na. Tama ni Umas. Isa pa. Kana na balay yung gapo. Kada ka balik. Nagdar na ang atop. Diri na mo gabi eh. Nagbigil man ko.
Dakita man kasi may tao din dito. Ay, ako. Yung Unya. tingalo ko yung naglagapat man. Nangawalis naman daw ni Danio. Nah, giahat. Pagawas mi niya, ang katong sin, isa na ni kay nagbitay-bitay na lang sa wire, kasangit. Unya. Nga, yung kumot, agli importante, dagan dito sa inyo nga. Dire na sa ingot pod. Ubanan mo lingot, camera man doon yung doon. Na ang tindahan, apil ang tindahan. Ikaw nga, ubanin natin mo at din dito ka. Hala. Ano din eh. Eto na ang nahitabo. Usupihan mo eh. Walis pa sa tindahan nito. Ang palkata mga Unya wala diri sa sulod na kuan. Wala na, nabasara na diya na. Nagwan dari gabi wala. Uwan ang hangin. Ang hangin gabi kay dali ram kayo no, pero kusog mo. Kuan ba, kurang alimpus ba? Alimpos. Kay andito sa kuan sa balay sa ubos. Ang kahoy nga dako kayo may gani kay dito nagpaingon sa kuan wala. Ikaw, itong din na, katong dito. Oh, kay kung dili nagpaingon sa mo na nadamakan mi kay wabay sa lipod adto kay Ang ang mangga. katong tipulo nga dako. Lagi ka na. Pati ang kuan. Okay na yan na dahil tap-tap Ang lagi ka nang katong trapa lagi sa lagi dito sa trapa na to ilari uli. Ilupad lagi. Kusog sa day hangin dito sa pa. Utok kayo. Halak ka. Nanay, tatay, naunsa naman ni. Yan nahabwa na. yan na lagi amor ba ko duduk na kita ugay may duduk naman sa kahoy na mana lang sangi duduk na Kaugin ka doon, ilupad pa rin noon nga. di borang sa kanina to Di kalit lagi ay kuan lagi ang hangin kanang kusog. Ang hangin bakal dito sa ibabaw. Murag alimpus ba nga. Ana o. Na. mura to kay isa kay wala man hindi lang to balik mo yung sisa Naligo na dito nini. Alas 12 na ang undang. Ang hangin? Alas 9 yung sugod. As no lagi to Alas, alauna na. Alauna na undang. Karon walay kuryente kara? Wala sila kuan kanang wala sila muron. Ngit-ngit yung patay. Impas. To. Nanay, naglupad. taplak na di Ayan guys, nagdar na ang among atop. Oh my god, my god. panday tara pagong ni kanina man di ako isa kadlaw may mumani pagong ni May gani kay asa ang kani lugar nga sin mo natangtang? Nahulog lugar dani? Bitay-bitay lagi na nakasamot yun. Nga abdi din ni imot dani kay agawas mi. Kay agdagan mi dito dani niya ang sin kay lihog ka man balik dani. Ase agawa sinuon mo nga kusog ang hangin. Kay agdagan gani mi kay ang gatong dato pagkuan naman sad. Ang dadto sa dapit sa kuan, diha sa tindahan dapit. Oo. Niyo ko nga. Ablingot. Kaya di kami kagawas sa tindahan kay gipad kanaduhan man ni mama dali sa gawas. Nya, Kung balik dani nga kay kahulog ko naman ni nagbitay naman na diyo. Ang kuan. ang dani nagbitay ang sin. Kinakasaksak ang ganang wire mo nagbitay na kay nasaka ba kaniyo na us-us na niya ang sina adi ang anak yang kanang isa kahulugon ang sa akon Idin ko din eh. yung gani ko nasinggitin mo tabangin mi dai Wala mo si Papa, wala mo si... naman si Juju niya kamata man sila paglabunog lagapak mo sa gilahad kay nung lugag putot di kamata sila do ako Juju dagan-dagan kay Jimbo dani Agyan na man jibo dani. di balik lagi na niya pasaka dito. Ang sin. Oo, kanang isa kay nagsunod man ka nga kuan hapit naman po na nahulog bitay naman sad na kay ug wala to nagbitay ang ani ang isa hulog pud na siya apil Ang kani. nagikat-kat ni kuya diha gipasakan niya balik dugay pa jud mi naka bandad to kay kusukay uwan niya ang hangin Itong kuan ni Papa ni mo dito, mo gilupad. Ang yang gi tangasin Yang ipaibabaw. butang asin. Na unsaon pa nga naglupad naman. Na kisa may ipakuan dani si Bubong. Kisa nagsingkita. si ingot natingal na taranta pag dito si kuya Jimbo kay sige na tapangin ni Dani Nakadungog sa day si Jimbo di ay. kaduk man kay kusog kay kusgamot kay kusog kay uwan Na may gani kay Nag-run out kita na.
May gani kay wala diri sa sulod. Gani sila paghuman ito. Di man gud nagdaan ka ng sulod bag-o mo nang Pag aghangin na gani aglok kami ingot na sa ilawom sa kanang Kay murag ag-ana man ang hangin no. Ag tuyok. yang kanina ni kay kalangkat-langkat naman. Dagan mi parang dito. Ayun guys, ang mga nangyari dito sa amin. Dito na gani mi lang tinday nga pag merong hangin dinhi sa ubos. Pag hangin na sad kay dito na pud sa Ibabaw. Nya pag ari ni Jimbo wala na hangin. Usap pa kay hangin. Mas maybe pa man tumidya sa kuya na kanila. Alas 12 media na nagundang. Nya diri ra mo wala mo naglakaw. Dito mi. Agibiyaan ninyo dani. Dugay big ko nagatulog alas 2 na di okay basig maguli si mama. Pag uli nila ni ang kulose, tuwa pa dito ipan na kuno buntag mo nila uli di. Ko matulog atos kuan. Nagbuntag di kag bijil ima. ala nga. Di man ka uli. Git kayo danlok ket tinandalan ulit mong suga. Nanay. Na nagusay man mo to nagpuyo ay nagkatuluga. Nangapalit matupan ni ibong nangapalit na to dito ang trapal. Pinuunsa pa ka tong hangin ko subod di kayo. Yung lang ka sa amo di amo lagi pag abot sala di ka katulog kay ang hangin ag umurma ag tuyok ba. Dugay di diri na kuan. Dug pagtaog yun. Dugay kayo. Ang dito kay Kanya ang among divider ang tayog naman. Muto kanaog na nama mo TV. Na pagkabuntag na namo gibalik. Tayog naman. wa jud may malay tati di ay. Nasa ako mo kung malay ko na kami nagbakwit kami na kamo. Akay dimpot man po to inyo tati. Dito sa mo Ligon pa man jud to. Ang among na kon pagkanaw ko nagtorgo ng usko. Paglantaw na ko kung nakap. Uy kaya pag sa dahon. Dahon. Uni ko. Uy no buwan ni gapon nga kalipag na mga bata sayuhin ni unsa ang dahon na dagdag. Si Manang may winning ko subay kay gabi. Namon buwan na gyud sa banay pagkabuntang kay nga bata. Kang GR wala na unsay balay. Wala man. Uko nang unsa ka katuwa. Apar be isa do man Ikaw, ako ko say malay. Buwan malay nga ang amo ang tayog na mga ganito among divider. Mo lagi. Kanaog na ko ta akong TV. Kay nga mahulog. Mura mo gud siya naa sa taas nag-agi ang hangin. Tulihog ba balik naman niya dinhi. Oo. Ang tuyok ba. Oh. Ayun guys, nakita ninyo ang nangyari sa aming bubong. Ngayon, ang gagawin ko, ipakabit ko yan ang yero. Ang sin akong ipataplak dana kay para dili na siya mauwanan. 3 yero ang lumipad. Tapos, ang dito banda, okay naman siya. Tapos, doon sa kwarto, okay rin. Yan lang ang 3 yero lumipad. Kaya ang gagawin ko, ipakabit ko yung yero na yan. May mga yero kasi nabili na. Tapos, si Sherwin, pinuntahanan niya ang Panday. Kaya ipakabit ko yan dyan para maayos na rin yan. Imbis sana may plano kami doon sa Salay kay Nicole Kong. Napalpak na naman ang plano namin. Kaya eto, laban lang tayo mga ses. A few moments later.